So hello guys. Hello guys. Kuan ba ta dere og umang mga idol. Atong so dere kay atong ipaon sa atong timing manguha tag isda. So let's go. Pabnay ko ninyo mga idol sa panguha ng umang. So na to sa sudlan na. Tara. Largo na. Suk-suk mo na rin lawom. Hari tas gilid-gilid mga idol. Tas gilid-gilid. So makakita tag umang butang ato dere. Ito nang ipaon sa atong sainganan na ninyo mga idol kanang mura siya bubog gagmay. Timing. Adi-adi ah. Yan gagmay mapugayo oy. Dira. Oy, dali. Gagmay kayong umang mga idol. Sampai kakuwag dagko nga umang dre. Ito nga dagko ba? Be. Bahala ka na, ikuha na mo muna. Sila mga idol. So pahunas na gud mga idol tanawa. Ganina abot ri ah. Ay ba? Sabi ni mga kuan ron. So mga gilid-gilid. Asa na mo mga umang? Ninda to takanay ng mga dagko-dagko. Gagmay po kayo eh. Pero mahubas ning diri dapita kanang mahunas na dali kang umang. Ang gagmay ang umang diri. Gagmay kayo. Mga gagmay man, asa ka ng madagko nago. Ay. Ano tayo makakuha tayo? Dagko ron, may ubay. Dia. Oops, tago. Gagmay po deh. Dia. Ay, sus. Kok may dagko mga idol? Ito ka mga dagko, may magayo. Silawang guys, tanaw na guys. Hala di dagko. Kan bagaw. Kagmay man guys. Tingnan niyo. Daan ni. Sa mga dagko na. Ready na. Nito tong dagko mga idol para dali na mapuno. Gagmay. Wap. Asa mo, suksok mo yung sakto. Asa mo, suksok ha? Suksok mo yung sakto. Ano? Asa na yung umang rin eh. So, dahil mo tayo bituon, no? Tara sa bituon mga idol. Tanawa mga idol, bituon. Turok na. Pero di na repita mga idol, mahunas na ni mga idol. Dagang umang na diya. Taob pa man. Whoop, bebe. Hop, Ada.
Yan, medyo dako-dako mga idol. Silawom. Adi ni ada dengan diri mga idol. Sakpan mo ha. Nasa na to. Di ada diri. Ikan. Dari nago mga idol. Ito sa babaw. Wow! Unahin mo natin sa babaw. Pas-pasin dagan. Uy! Buya. Ha? Nagana. Bugoy ka ha? Nanagan. Sudah mga idol. Timing, naka-timing ta mga idol. Naka-timing, dengan kayo. Timing ta, naka-timing. Dari nago sa taas. Bugoy rin mo diyo. Apa? Ano ba? Tara, dagan. Dagan. Asa ka? Sibat ka? Tara. Tabon-tabon na sila mga idol. Okay. Balik ko na to dari. Hindi ako niya, balik ko. Ada silawom. Dagan dari mga idol. Silawom, ay dapat isag ka. Hop. Di ay dagan din di ay. Dira, silawom oh. Ay, kahiya. Stokon. Okay, nakuha gyud. Sino pa dala sila mga idol? Sudah makuha ang mga idol tayo pang tugit. Nuksok. Kita mana mga idol? Daraw. Sudah dapat dari silawom mo. Silawom. Kinanglan ni. Ang tangon. Agoy, lisod ba? Guslakon. Ada silawom. Oke, pembuah. Jadi, taruh. Ini ada. Buat aku ubay dre. Apa? Silawom ba? Sikap. Paghiton. Ano gaya man yung makaon? Ito ba diya? Gilid. Tin. Ngomong na. Abti kayo managan mga idol. Abti kayo managan ha. Wow. Mas babaw.
Agoy, agoy, agoy. So nagandaghan siya diri mga idol daw. Naog, naog. Grabe. Di sura. Asa tong sa mga di man makuha asa ka to. Ada ra. Ada ra. Mas ya. Wah. Uy. Nah, oke. Baru gue dugay ka pa. Sino pa diala yan? Iya lagi. Kenapa di selaw mga babo? Ha? Ah. Paling kamot dong. Eh, saan to? Tara. Sandali. Iya. Berapa kok bener? Satu baka. Iya pa oh. Saan dira. Dira mga idol oh. Kita niya mga umang mga idol. Hala. Tanaw niyo mga idol na nakay. Gamay nga pangpaon. Ada silawom. Silawom mga idol. Tara. Liun. Wala na ba? Sila pa. Dia. Sini. Betul nih. Api lagi. Oke. Dali. So wala ari ta sunahan mga idol. Bay-bay na nakuha mga idol tara. Unahan. Di ang idol. Sukot ka rin. Kuhaon. Kaghit. Agoy. Agoy. Oke. Kuha ka ginagmay. Meres pa bom. Okay. Oh, gagmay man. Gagmay. Kira handaman. Up. Pwede ah. Ubay-ubay pero gagmay siya. Gagmay.
Dali. Abdi ka pa mo. Tingnan mo kayo. Terus nahan gamay. Ganda-ganda din nih guys. Nuksok lang gad. Nasa mga ilawom ta. Ilawom dito guys. Nasa ilawom. Nuksok lang. Uli. Terus. Grabe. Oh guys, oh. Makuha. Goy. Aray ko, kasakit. Kena. Adri. Lawo man guys. Adiri si lawo sila guys. Tago-tago guys. Nah, kanang dili mabali. Tali ari akong pangay. Bungkag ba ha? Nanuksok mo mga kanahan. Ano panguksok? Ay, balik ang gawin. Oops, asa mo. Dito, dari. Dari. Dirita. Sila umay dun. Sunahan. Okay. Sasama tanin ko. Kita oy. Naksok mo sakto na. Beli. Terus kena om. Tara na. Kay gahi ka. Na. Laon. Suksok na naman. Kita na suksok eh. Suksok ko guys. Sakit. Ay. Siapa? Siapa? Sana. Sakit. Naga na. Ana. Tandog na gini yang balay. Naga na. Managan mo ha. Maro gid permuda. Sige, ano na ni? Nadi ni sa mga ilaw-ilaw mga idol. Ilaw, tago-tago. Diyan na, ha? Kamang. Mas tandog na yung balay. Tandog na yung gitaguan. Naga na. Sibat ba? Pinapit na. Lalim sa pan. Akit mo, paggawas na lang muna. Makitaan ka mo na yun. Silaw. Magdari. Sarap to guys. Luwa na. Suksok na. Slawom.
Dara sakpan. Apa ba? Kita. Dara. Dara to nakuha guys. Dara guys. Dara. Ganda guys. Dito pa ta. So guys, anhelal ta ko to diri dapita guys mga. So, maron niya to nakuha guys. Ito siyang dukdukon nun niya. Ito ni butang sa atong timing. So, paulit dito balik ta sa atong pistohan. Tanawa guys, diba? Nindot na tanawon guys, no? Tanawan nyo guys, ang dagat diriya guys. So, nindot tiliguan guys, no? Kaya mga samo sa gilid guys, mga samo. Padong panitaob dahil guys, taob, padong hunas. Ang anya kaning hapon dahil hunas ni. Kita-kita ng bato dahil hunasan. So balik ta dito sa gipistuhan kay nangaon na to sila ron. Sila din eh. Wala. Okay, nilang ko to guys.